Laway. Atay naman yung bata. Sige naman yung kaglato-latong buanga ka. Sige mukaong karong buanga ka. Gabi Marjon, nagipaningot ka na. Yan. Isa'y maglato-lato dia. Isunod ako ani. Kontrong nga to si Marjon o si Rami Beke. Mamingwit me, pilamihan na ikaw bulaw eh. Matay. Nabuang na bukanan lato-lato. Pre, mura naman yung kagbatang may buot, pre. Oy. Suya lang ka, kaya di mo kakibaw. Di ka ba mo duwa nga? Duwa mo na sa mga mini-mini ang pre. Oy. Di pre, kaya ato na to si Marjon. Asam na ita. Dim kag samok-samok kung duha nga kayo na kulingkod-lingkod re. Undangan na pre, kay ato si Marjon kay mamasulat ha. Nagana na din mini-mini yun sa ano lato-lato. Di ba kibaw mo duha mo? Mumini-mini na may ani. May pamukuyog mo sa kuha kay para kakaon ta. Mamasulta. Tayo naman yung duwa ab. Oo ko. Yung bati ayun na ako samot na sig practice ning lato-lato ang way puksukan kapuslanan. Sus! Nabuang na guys pare. Wala gyud. Namini-mini na yung buwang. Buwang pa, mini-mini pa. Wala, buwang na black eyes buwang oh. Lumaluwa ni song pare oy. Mote mi. Kasuway na mga ikaning nari. Ha? Kani lato-lato challenge ba? Kanang musuway man ko pre nga. Sa mini-mini on raman ang duwa pre. Pagtuwa mo sa kuha mi naman yun. Di nagpractice ko rin kaya nindot ko na ako na pa-premyo anay ko na kung kinsay ito'y dugay mahuman o una-ana premyo. Ate pre, ang nagpa-premyo na pre, matay mini-mini on po siguro. Kaya may nangulam ka din eh. Imamasulta pre. Kay matay lamian ay ikaw ginununan pa nga bula pre. Tunda nga sa pre kay matay kung magabihan ka pre, di pa ni mga black eye pre, napang gini Burot tayo mga tao pre. Sige na naglapos. Sus. Oh, naghigot na galay ko. Kurog na ko na. Last na. Tanawa ko na tanan lato-lato. Yan na, last na yun, last. Mapit na. Una dia. Pre, ato na ta pre, kihapon na pre. Ha? Laway. Atay naman yung bata. Sige naman yung kaglato-latong buanga ka. Sige mukaong karong buanga ka. Oh. Sarapan na ba kayo ka? Lato-lato. Sarapan kayo? Sarapan kayong dako. Mana contest ka ng Oo. Wala. Iwan ang lato-lato yo. lato-lato sa mini-mini oh. Ima ang mini-mini. Di na ginabla kayo ng mini-mini ah. Bantay mukaong karong buanga ka. Sige lang kaglato-lato dia. La aham. Kalenta dre. Naganid mo ta pagkadimalas ng buang. Sige lato-lato na katungan. Amigo lato-lato kaya po nito. Lato-lato kaya po nito. Samot gina di nakakuharon. Hey! Kanala na lato-lato ni mo pre. Lala. Sige. Nice one, Kabur. Nice one, Kabur. La. Nice one, Kabur. Nice one, Kabur. La. Nice one, Kabur. Nice one, Kabur. Nice one. Yan na sa wagi karon derog. Puwak mong gikarag batoon di karong buanga ka. Nga nasa nirinig samok-samok ning bunhok dako ah. Look at this, bro. Look at this. Oh. Kaya boy. Suya po ko gamay da. Pero wa kay kaoron. Unsa naman taong ka pre? Nabuang na ka na pre. Patay pre ni samot naman ka kami ni anak pre. Oh? Dako ano? Oh, tanawan mo nga agtang dako kay burot ha. Undang na ko na ana. Ununi na nang buanga ka. Ganiya lagi ka nang buanga ka ba? Grabe naging lingog-mugag ya man ka. Dili ko kada pa mo pre ba. Kuya mo ka. Grabe ganina rin ko naglagot sa mga lingog kay na ba. Boss, pre. Ano, love you. Atay nini nga bata. Ay, sige naman naglato-lato eh. Kana yung inyong pagkakuan ron. Pamut lang ko na yung liog ron. Buhaton ko ng lato-lato mga buhanga mo. Tawa mo ron. Kasi ko ada kena practice me. Boss, ano dyan? Kay kagamay lo na. Gamay. Sukat ganina, wag mo sige lang mo na tabuha. Tuklon lang ko na yung liog lig. Ihigot sa PC lato-lato. Ah, Bombay! Bombay! Gusto mag-isog? Bombay oh! Ahos na po! Ahos! Sunod! Pula! Sunod! Magic!
Sunodan daw. Nga gaon, tuning testing agluto na ba? Ito na. Ngaw na mga gaon. Ngaw na tanin nyo. Kiluto na. Ini sadya gini ron. Kay wanan dua kangol. Pre, malaon ako no, pre. Ito ba? Hindi na magigitod yan. Ay, pre, ngaon pre. pre. Ay mga gaon. Kanan nyo lato-lato dia. Sige na ba? Nandahan sa... Hindi ako magkaibat na ko lato-lato. Ikaw na po do. Tatay, hatag na siya. Kami diha. Saan ko ni? Nga nanami ka na nun dire. Ikaw na po kay kami diha. Sige na ba? Sige na ba? Kapoy ni. Ito ba? Ambil na be. Para O lagi? mondang naman eh. Oh, mundang ni mana? Aw. Dire mga gaon to. Ano mo lato-lato ha? Dire pangaon. Di na lagi. Dagang tanaw. Ba? Na. Ah. Oh, mga gaon! Ulos bula ba? Lami kayo? Oo. Ha? So, grabe bagang unod eh. Duduk pa na ang kutapan. Nang madun. Ayan po, yung kawat na akong tuan po. Duduk. Ako kakin. Ay, ikaw ng kamera. Mula po kadobo. Bro. Usuga obra dire oh. Usuga ng obra. Tubag manabang. Sayang pang kumutong na ako. Ikaw kuno si kag anak-anak dede ka gutomon. Sorte bagas ko sa mua. Sunod to. Ano kadaga na unta ni kwaro na turunta? Sunod. Dan ko na tayo di eh. Ayo. Baru ko ka. Di. Yan dam nung unod. Sapon ka tanim bayana dito. Amin. Di ba mada? Kapalo naman yung daghan. Ano ito? Ano go? Ano go? So diri ya. Yan isog to yan. Ginuton din ko yan. Gabi man dyan nagipaningot ka na. Yan. Ang dami ayot sa umang ay. Di pala pa nung sa bit. Ako gib pwede nang singuta. Lami kayo. Oh, mga gaon! Ready na! Wow! Singot mga gaon no. Last trip ka on migo ah. Mga gaon lami kayo. Kalami sa hang. Oh! Lasa lang ka ha! Ingon mo po di na mo muduan na. Pangatay mo siguro mo. Dagan bro. Patrong mo na yung ngahog yun. Isay maglato-lato dia. Isunod ako ani. Waboy!